Guys, good morning. Kailan mo dari guys? Mushroom ni si Zana. Waping. Aga matawag na rin sa Bisaya. Waping. Guys. Waping. Waping ang magtawag na ni Niza guys kanina. Mushroom ni si Zanga. Nanarag sa uhot. Uhot ni Pano. Nanarag sa kauhutan. Handa, nagtaba pas papagabral dari sa amang saging. Kaya nahinugan na. Ito, nagkat-kat na ganis kabag. So may classes kimi duha ka adlaw nag-seminar pod ag kuan 1 2 3 nga grade. So wa mi nang eskwela. So mga kuyas ra moy nang eskwela. Sam ni bunaw pa nili ta katong sa akin sa man to. Bunaw na ho. Pusil-pusil butang to ni. Nawala ng bunaw. Pangtangtangan ani do ng mga nakasaksak. Kaya sa madong gabi na tanan sumano mi o. Okay. Tagas mano migbaki. Handa. Ana mga batan-en. Mga butsokoy. Mana mga kaubang antay Duterte diha sang gabi nga nang no silag baki. So karon ang hagat na pus antay Duterte. Kapay jang ingat to si Jamila ang kauban. To para tulong, wa talong. To para to. Ta sila. Diyos kuya. Loy-loy. Kiyong sila loy kaya samad sa tuhod. Ito sila guys, antay Duterte. Ito pa Jamila. Ngit man. Si Jamila magdato jaguan ka ng solar. Mazutong solar guys kay taas. Ug tulin ag siga. Isang kon ba light. Wala na nanay, mingaw. Magaban si Bogard. Subay to daras na ikuan. Basta di kasi ba? Yung matukoy Jamila. Si Butikol. Paglipak ba? Borigor. Kana, ato day ibili ra day. Kay insag kuan. Pagpudya, natuga ra ganis Iliya. Na Jamila kay sagdan na solar. Ata, aro nga kuan. Uban-uban ka gamatoy. Danas antay Duterte bunaw guys. Hamagatang ito. Grabe ka tanong hindi ning mga. Yes, wala mo mga badi. Grabe mo mga badi. Kaya sa mano sa migbaki. Kaya wa may sudan pa ni hapon. Ay mo kumpiyansa ni isa ni kabaranggayan. Bantate. Ngit ngungit. Kin uban. Pag dari may padung sa ubos. Dari may ubos guys. Ala dai. Na malagi murag nasiga dagko. Na sa una na ta. Te, asa man ta? Dili ta dani. Dani ta. Magsuroy-suroy sa tanan. Hoy, paminaw. Asa dapit? Isa dari na sa nilas dia. Itapok na. Okay. So di ta magsaba guys, umangha tang ngani. Itapok sa nang masa nilas. Ang rin mga boys. Ha, kin. Balik. Sa man wifi na bugto. Nadan ha, gitapok na. Paghinay ha, pagtanaw na agyanan ha. Ha? Sagdira. Kamu nang lagi nang. Sabot dai. Ano ta dai kay dako ng imo dai. Aron ta dari di ay dia dari. Dari ta kay naman sila tanan. Dari. Tingnan ng ingga aron ng pilapil na magguba. Si mani action og ikid. Dira yan ito guys, tanawa mura ng mga na santil mudas kabasakan. Ang mga tao, duduk naman sila. Wak mamay ikin day. Wak no, wak may mingaw man sa kang mabaki na nuno. Mingaw. Wak man tingog din baroy. Ayaw cake. Puro ba naglipak na imang da. Wak day no. Wak day. Wak man, mingaw man. Aman. Paki, kamparag na.
Di, may isa dahil na. Katok na. Ato sa ato ulit. Ulit. Uy, kamprak. Ato sama. Ato sama. Luwi naman. Mana? Adi, kamprak. Ha? Adi, kamprak mana? Halal, uyat kamprak. Dalay. Nuntung lagi lang. Sama na. Dalay. Tesa. Ha? Kau. Uy, ada man kamprak man ni. Kamprak dapat deh. Dalay. Mani mah kamprak mani. Kamprak. Nah, kamprak may malakitan. Ya, uy, mer kamprak man. Tugat kan. Sus, mer kamprak boto-boto lamang. Agi guys, kaingon kung kuan kamprak man na Uy. Kaingon kung mauna day. Si Jamila, ani jang mautak. Buto-buto agi uy. Sila deh. Para man sila. Wah. Jadi hikas ani paka. Ini dari dai. Wop. Dari na sila. Ada ini dia dai. Tesa. Mana mau kamprak baka nih. Bersih. Hei, mau kamprak mandai. Di kamprak. Kamprak. Kapud. Kamprak put kana. Basig na di kamprak. Uy, ar naghanap ng kamprang. Hindi ini makain guys. Kaguwang yung kampragan ni. Kamalain. Narita, unahan guys. Grabe buto-buto nga gani. Abi ko batak-batak na. Tigwa. Dani rin manubay guys. Dari. Huwag tutas basak wa. Puro kamprag na ito nagpudo. Subay na mi dari sa pa. Subay mi dari sa... Ha? Hani? Bibi. Dahil kuha nila kin guys dia. Sa lumikin. Kuha nila sa kuya Ken. Hani man guard. Unsa? Aray, kabado. Unsa man? Sa... Ato mo sa ba? Naram na sa mga kilid-kilid. Tay darat tate, asa man tate? Ato tas basak ni bugaong te. Tari buno ya. Kana. Kakuha na sila. Aman. Sidlanan. Halas kuya nanay kuwas kuya gail guys. Litis kuya gail Dinay. Ano ba takin? Hanap pa unhas kuya gail. Ha? Ngano man? Kay? Wa man nila pangtum, wa man pangtum eh. Kabawal makas mga bata, murag wa man. Ang bani, rasip. Na. Basta ka pa kaya? Ayaw na panguot na ng mga kuan. Baki, bunawi. Crab di ay. Kuot ni kuya ang crab. Kakuha nag-awang guys kuya gail. Waping guys, di lalay na mo kaming na dahil na tangkuha ni insa. Nanay mo ni waping sa mushroom sa kuan sa uhot. Mo ni mushroom sa uhot guys kanina. Tanatabunan kay mo daki. Jadi apa hala ni daghan. Lalay daghan kaming ang mushroom. Guys. Tabunan kay mo dagki siya. Nanatay tinan nanatay tinimaanan nga mushroom timananan para tapagbung tutatos pikas basak anas ding seding okay ay sa dagamong ko anyes ikubag to ki Uy. Nge. Bunawi. Di mo ikid na. Ano? Uy, ito bantong kaya di maklaro. Nga na, may kolor. Ikid.
kid. Ano lang mo tabungan. Kala di man di maklaro. Uy, ginuko ingat to manay kulor. Ganda ko na nila dito. Lagi, nabuing na. Ingat to din kulor guys. Umika ila. Tilan. Adventure sa pangmaki. Tapos sila, mga kauban. Pag-uban to ah. Hindi na kang baki. Iba di. Antay Duterte man ini. Uy, namuot man. Haraman. Uy, buing. Haraman. Hala, gamapoy. Uy, sagli laman. O pa nalutas. Grabe yung taong bibuhan. Lag binunaw ay. Laom. Haubo te. Haubo diha. Asa mo na ng haubo. Halan. Oo, diara. Kani mo na ni. Klaro ni. Diara. Tay. Pilit. Hantir. Dahil nga to rin puro madi ay. Maghapa-hapa. Asa ni sukwanakin. Maghapa-hapa kin. Narday dani. Hapa-hapa. Ay no. Natur day puro madi ay. Skot rin ang tengah. Dakpara. Kuan aning, dakpading. Sika pa. Noo ko. Dali ding. Kana. Kemuta ding. Kemuta ding. Nah, ko din ginagunawan na nanti eh. Kemuta. Ayo pagdengan pag kuan ano. Kemuta ding. Kadugan sa kamo kung duha magkarbono. Asa mo pag Kaon ka duha din. pag hinahinay ramo. Dari asa dapit day. Nagdana. Nay dengan no. Nagkuan na sila day. Naghupo na sila. Aman. Sa dak para. Gandak mo na di ay ado day bunawin mo jo dak para. Uy, nakabuhi. Kumuta ding. Yan anak na. Anak dyan mga inabuhi. Kaya na ako na. Sige. May kasiling ko ang yasa. Kasiling bugoy. Lumudagan ra buna. Kasiling bugoy lagi na. Kasiling bugoy. Ayo. Sagdira na. Kaya gamatoy pa ding. Padako pa na. Padakun pa. Na kasiling bugoy day dani. Kasiling bugoy ito siya. Sunod siguro na nato. Uy. Ha? Haman sila gail te. Haman sila gail. Ha, gail lagi. Ya. Sabar nagsihig. Asa mo kang adto, tempa. Gail. Ari ka tapos ta. Nanay nagsiginara daw. Nay nagara-gara swagit-swagit. Nanay ginaginara daw na. Din goro na. Nay nag-ispat no. Ala pa nag-ispat to ah. Ganimig. Ang pati at bobo. Bisa. Iden? Halilat kin tawag mo mga kauban. Hara magitong sila na patanahon. Hello. Aw. Kamay na. Aw, yan lang nga. Napigit kram. Lagi, matago lagi. Nakin? Grabe hantira buyut yut. Dara guys. Tara nga dong. Ding. Isudin. Nara day. Nago ram day sila. Nago ram day sila guys. Basta saya. Itu adanya siapa Dari. Okay. Abu ruko. Kasilong bugoy. Basin linsag baho na. Hana man ti. Kasiling bugoy bunawi ti. Ako ni kasili. Kasili lang ko ha. Puspus eh. May kasili guys edi ah. Muna si Jai kasiling bugoy guys kanana. Wa na ni sek na to. Ini mah tumamak nga to. Dako ti gamay. Dako na po. Bunawan ng tato. Manghudad to siguro. Sayang nga. Wa na ni laklak na tulong. Hilak na po. Gamati. Dato ta day, kilid-kilid day. Ito pa daw. Nalagi mga kasili na nga matay no. Ibig samaan, agian sa striker.
Lagi ang turtle ba? Puti guma, sayang. Dong kami uli guys, di makuha dari dia. Nggak tahu pada tos balding gamatoy. Ih, ini nagsunod natin eh. Nagsunod natin ng zombie. Labdik sila. Bawag di managan. May magkarag-karag. Zombie-zombie. Sama mo. Balita na to. Ano man, balhin tada to day? Oo, okay. Tangat ito ka. Dato mo na, dato mo na kakuha te. Kakuha mo dato dong. Oh, di dari din. Ada na. Pampun dito karon tama na jud dito. Basing nakatuwag na ron sila. Ay, natawag mo pa igawat among korek nila. Nga una sila. Oo, mga anay ring aron de. Mamiktima. Mamiktima. Ano mo ha? Bullfrog. Hala, ito tas laing destination. Ito kadami guys. Ato na po mis pikas kabasakan. Malagi. Ado pa mo pod. Kasi gas-agas sa tubig ay ilhan. Awas man. Atong kuha di ipamahaw. Ato na po mi datos kan guys. Next destination. Kumbate. May baka. Mamaki Eye Group. Mana sila ang mga Mamaki Eye Group guys. Mamaki Eye Group. Sige magtingog ring das po anas po ang bagbag. Haos iko bagba. Ipagaw. Si Luy lang magkasiingon. Si Luy si ingon. Di man niya makengkeng kaya na may samad diyang tuhod. Ijarang i-street gingon. Kumbati. Kilaagan man. Nga na gazon na. Tibasig na na swimming. Ano man sila dani guys. Kani mga ingan ba? Tuah, tarakaw. Sading. Sige ding, anak. Sige ding, bunawi. Dapa. Ding hawa dari. Nada na, ikdi ding. Ikdi. Zatak eh. Ay, sayang nga. Uy, ilahun ilang baki din eh. Ilahun. Sayangan anak ning lek-lek na dana. Ayun dah. Taloy. Ay, enggak. Enggak tabi dari pagi guys. Dari pagi. Ay, tata. Okay, kuya wag trip ning mga kagwangan eh. Dahil kuya wag trip. Baki portion das tawid na maki. Nala ba to tabay dani? Na. Napisid baki ng tabada? Awan ay nagamit na na. Ang sayang anak mi sa una guys sa huwaw din ni na. Hindi din magkao sa una. Huwaw agkuan. Nani na pag sumili sa una. Pagbantay guide ara na ba nang lang mag-guide? Ayaw na ha? Hagbang sa kadiha. Grabe ra ba nang lang ma? Ha? Daghan dag tubig. Daghang tubig makabot tag tubig. Huilaw na kaso hoy, jama-jama mo. Huilaw na da kaso. Darata. Rata. Ay jo makita na guys kanira jud puro na mga siga-siga. Kaya ano, ngit man. Umatay dakang siga. Tay solar ni Jamila. So maghinay tara ni. Okay, di na patas another kabasakan. Unsa man tay musaka sa tada to, mutugbeng na ta. Musaka pa ta o mutugbeng na ta, bro. Lagom guard. Lagom. Ana sa tate ana sige. Kumbate. Ay kasili guys na. Kasiling na tug. Pukaw ako nulong. Ala. Grabe bilara. Aron ka tubig dyan. Uy. Di na. Buhi. Ha? Kasiling bugoy. Hindi na natakuhan kay gamantoy pa. Yes ay. Ay kasili siya ay kasili. Kasili nga bugoy. May daghang kasili kag matoy palaman. Guys, muna na ang mga nagmedyas na. Tapos ha? Kanila sodan to. Siguro dagi pa. Mana antay Duterte. Dere guys, ang mga batak-batak. Kaluy. Dapat mo ada rin. Kita mo ikid.
Na? Kaman. Sige. Tara yun. Ay, kapanan. Sangkang na. Na guys, naluto na gadyo. Dagamang mga kinuha dito sa basak. Muna na si Ja. Nanay Paa. Dapat dagamang kusinira. Muna si Ja amang leader. Antay Duterte. Okay na. Okay na ate. Okay na. Okay na. No. Okay, fights na. Bahin-bahin na. Pagka sila, Loy. Kaya, Loy. Pagka sila. Okay. So, mga ano, guys. Bukaan po na ito silang dari. Isi. Ano naman? Ano naman, Along? Wala hurot. Wala hurot tilag saging. Dari mo dali. Haraman sikuan. Guys, ang mga kabataan, mga pugihan, mga huwagbaki. Dada. Tinunuan ang baki. Lami na, lami. Lami, dari. Mura mo pun mignaw mga kuan. Baki. Ti, mga anta. Dari. Mga anta og. Baki, ki. Semua ko cara bi. Ha? Guys, ngaan. Ngaan ta din so. Nakaon mo kay ano, sunod adlaw. Mupod na punta. Ito guys, karon nakalugar upang nguan pamaki kay may klase ugma. Sige. Kaon mga chikiting. Si Kuya Gelog, si Kuya Kinkin nang gihagok na gibinlan ra sila to datos kuan kaldirin na ilang gibilin. Na nakakuot mas Kuya Gelog awang. So, diya. Na ilaha na rin. Tapay awang o bakiki. Kana, uy, dapat waping dari eh. Uko tag waping. Kain tag waping day. Day waping di ah. Day waping guys. Kailan mo waping? Mo na siya ag mushroom. Mushroom na siya mushroom. Magabukat tag mushroom. Kay lami na. Lami ng mushroom. Dadoy. Karabay. Dali. Sunod kay Erong. Nga ang dari ko ah. Waping. Haraman. Dali na. Dali along ka. Dugang yung sabaw. Along. So. Kung nagluto. Wala yung magkagrupo. Mamakiay. Yes ka. Mamakiay group. Oh. Bibo. Bibo. Leader. Mana yung leader te? Oh guys. De. Miyaw eh. Pagkanganahan na ni guys, kani, paa. Okay kayo. Ang manok. Niluto. Dadare. Gupong sabaw. Diyan mushroom, mugalahan mo. Dili sa mushroom. Hindi ka nakasabaw sa mga mushroom eh. Meron dahil. Ikuan na gigisan nito eh. Sa butang ng sabaw. Hindi man nagatuloy sabaw. Babaw kang gabriel. Mura na sinabaw uglaw. Uy. Nah. Ito pa dari. Hoy. Luto dari. Ugma, pamaki mo ugma. Buntag? Mabuntag. Bukdan nun, lurusan ng mga baki. Hindi mo kong buntag. Wow. Tagsarap. Baki. Guys, alami ang baki. Ngayon, mga forma ng baki guys. Ano guys, dia. Hit. Wow,